Daghan kay nangutana nga mga customer ug mga kailan nato mga higala kung unsa kuno ang akong ma-recommend na access point para sa ilang personal wifi ug para sa ilang piso wifi window machine. Wala gyud koy laing ma-recommend mga higala gawas aning TP-Link AEP110. Daghan na kay atong nasulayan nga mga wifi extender pero kini ra gid ang atong nagustuhan. Tungod sa iyang nindot nga performance ug labaw sa tanan tungod sa iyang barato ra gyud kayo nga presyo. Ini nga klase sa access point day mga higala moabot ang iyang maximum range sa 200 meters. Ug mas naila tungod sa iyang kalig-on, durable, kay sukad sa akong pagsugod hangtod karon mga higala, wala pa ko makasulay nga do na ako unit sama niini ang naguba. Ang mas nagustuhan pag inako tungod kay kapit kayo ang iyang signal mga higala once connected ang imong device. Ug dili siya automatic mag-disconnect kay mao man gud na ang isa sa mga issues sa uban brand mga higala. Busa kun ikaw nagaplano sa pagpalit og outdoor antenna pero limited lang imong kwarta, ang TP-Link AEP110 ra gyud ang akong magarantiya. Tungod kay sa pila ka tuig nako ang gamit niini, wala gini naghatag og sakit sa ulo nako mga higala. Busa kung kulang ang imong kwarta, palit na ani nga klase sa antena tungod kay makasiguro nga dili masayang ang imong kwarta do na kay antena nga branded pa.